Lord, sa imo ra ko mahilak. Sa imo ra ko mo surrender. Kabalo ko na tagal kong sala sa inyo. Sa nabuhat diri sa kalibutan. Kabalo ko Lord niya. Imo ko mapasaylo. Pasaylo ka kayo ko sa akong mga sala. Tao ra ko Lord. Kaya nga makasala. Pagtingin ko kada adlaw. Akong pamilya, akong mga igsoon. Dagan kayo salamat Lord sa tanan nga imong gibuhat sa akong kinabuhi. Nga gihimo ko imong tao. Now, Lord nga dili ko nimo pasagdan. Salamat sa paghatag nimo sa kuwang mga trabaho nga nindot Lord. Ikaw ra gyud nagahatag sa kuwang. Salamat kayo. In Jesus name, amen.